Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day Carol. Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day Carol, mga anak! Day Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong maibebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Kasi sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talaga ang tumatanda. SED Liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa SED Liniment. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. Ka ba nagagalit sa akin? Mga kasama niya ang katapusang sumpay ng atong sugilanon nga naguluhan. Ang Komedyante nga gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Di mo lang alam na sasaktan. Nakita na ko nalipay si Decaro sa mga laki. So sige na lang. Bisag sakit. Bay, Alan! Hinaot ko malipayon ta siya singpit pa uban sa laking naghatag niya sa tanan. Kaya ako, di na ko kaya nga mapuyo siya bisag usan lang kagabi isa ang motel. Murag di mo ko makatuon ng ipakita ni mo karon ba, Alan? Nakalitan ko ni kalitin mo kausaban. Kinahanglan dali na tabay. Aron dali ta man. Ha? Talaga
Nagsaon ka gyud Alan. Oh, Prinsesang Imi. Mao de tingaling okay na kang wanas de Carol, bay. Kay niam de kay mas gwapa pang de Carol. Takag sulti niya. Tinuod ka na, Naldo. Nahibaw kung mahal kaayo ni Alan ang iyang asawa. Ug mao kini ang iyang kalipay. Mao nga nung ihikaw ko man kaniya ang iyang kalipay. Ha? Sa gingon ko na ni Alan, kung mahal mo ang usa ka tawo, mahibaw ka sa pagbuhi ni ini alang sa iyang kalipay. Ang bayan, no? Kung na ba ka na mahitabo na ko, no? Mas ako'y buhian. Kay, mas ako'y gihiktan. Ay! Sumama ba? Di magkakaning akong amigo. Sumakitan lang ba? So, Rinaldo, di kita type. Tagalog. Baka maoday ka mo Tagalog, pa? Kunti lang. Nakatunan ko na sa akong mga amiga sa unahan nga akong gidang pandiyang giabog ko ni Alan. May mo ba kita magsulti nga kitara, Alan? Prinsesang Imi. Ningi kayo na. Dili na ko masugot nga imo pa kong balibaran. Dawata na kini mga tapol nga brilyante nga akong ibilin kanimo, Alan. Magamit mo kini. Unsa ibilin? Asa na di ka, mahal nga, Prinsesang Imi? Bago kami nakasulti sa inahan kong Reyna, pinaagis sa dam ko. Ug matod niya, nga papaulion ako niya sa aming kingharian. Tungod kay patay na ang akong amahang hari. Unsa? Gipatay siya sa akong pamanunon. Tungod kay wa makatuman ang akong amahan sa ilang kikasaputan nga mamahimo ko niyang asawa. Unya, tingalik unsaon kasi mong pamanunon. Andam na ko, Alan. Kung gusto pa niya makigminyo ka na ako, masagot ako. Unsa? Mahal ko ang akong amahan. Tumanon ko ang katapusan niyang hangyo nga makasal ko sa lalaki nga iyang gusto. Mahal ko usab si Inang Reyna. Dili sab ko gusto nga may daotang mahitabo kaniya. Ug mahal ko usab ang akong kaugalingon, Alan. Ug labaw sa tanan, dugay na tikang nakatuunang mahalon. Maong gusto pa kong magpakabuhi og dugay. Aron nga, malantaw pa kita sa gamanang samin sa among kingharian, hangtod na sa imong katigwangon. Prinsesang Imi. Husto ka. Ingon ana ang magmahal-alan. Ihatag mo ang tanang kalipay sa linala nga imong minahal. O niya, dawata na kining usa ka puntil nga mga brilyante. Magamhanan ka ni ini dinis sa inyong dapit. Maadunahan ka, ug madani mo pagbalik ang imong asawa pinaagi ni ini. Sige, ato na ko, Alan. Uy, nahimot ka tinuod na, Prinsesa. Kung ikaw nitong wait bidig, yun nga among nakitan. Abli na ang portal padung sa among gangaan, Alan. Bye. Nag-chipwin nga nagpalayo si Prinsesang Imi. Hindi ko makatuo sa ako nakita. Baynaldo? Mura ka na siya? Isigam ng mata ni mo nga nangangay mo baba. Nakita mo ba ang tanan, Baynaldo? Ayaw lang dahil ka siya. Kakay basing maparihan siya kang Baynaldo nga di makatingog na wanay tingog-tingog Baynaldo. O na. Nawa, nalakjo na ay lang yung pagtingog siya na Mayra sa na anak na siya na Kay kung masulti na siya, dahil naghagad ni mo og asas Tatay Martin, ay yung tingog. Ay yung tingog ha, bahala na ha. Bitaw no. Naunsa man di ay ni siya doon. Nawa na. Butingog ya, pero sa di patingogon. Sa baan kay na, mabulabog taan eh. Ha? Oh, mutaas ta og magsaba-saba pa siya. Ingon ana na siya na naminaw na to. Bahala na siya, musyagit na siya. Syagit yung bayo, sa nila nga kasulti.
pod ang brilyante nga atong gipaapres din sa pawn shop. Ug mahal ni. Usa pa lang ganitong atong ipakita. Apan pila na ganito. Nalimot ko pila to ka digits ang oo kama ang gibutang sa mga numero. Dili na ko makamaong mubasa. Agoy. Kay tingalig, natingar bang uban din nga taga-punsyap o diin ta ato. Kay gipangitaan bitaw ko. Gipangutaan na ko ba? Niya, akong giingnan. Nga akong kinitaan sa kaban sa akong lolo. Ano namulan na to baligya na Kay katingad anya taong ta. O sa lain sang lugar na to ibaligyang uban. Yes, dong! Madato na gyud di ay ini, alan. Maadunahan na gyud ang tata. Ako na unya si Donya Cecilia. Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na di bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa pit batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit yun siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon. Di 3 times adin ako siya gipatik na upside na gid ang pamati. Makapamatod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Uy, Taysa. Hay naman tumbay nilang alan din, he? Nganong dako naman ning... Ay, mansyon na gina ning baya. Hala, kadya, gibaligya di tingali nilang alan ang ilang luna. La naglisod na gina tingali silang maayos alan. Pastilan, asa na maka ni sila? Kinala mabalitaan yun ako sila sa nahitabo ni Day Carol. Dili unta ni pasulting Day Carol nila kay mauwaw siya. Apan kinahanglan yun nga mahibaw ni inis alan kay banagod siya good. Pero ang pangutana, kung asa ko mangka sila pangitaas alan? Oh, Sheila! Dayon! Dayon sa akong mention. Tay, sinang silya ba na naa sa loan aning maong mansyon? Nga namungingi nas alahas? Halos sino mo kung makailan niya, uy? Ako taon ni Day. Wa nakakaila. Dayon! Ninay sila! Hala! Uy! Ang ako kinugos! Naasab! Aw, ila gid tingali ning bay! Aw, bay naman, uy! Mansyon lagi! Unsa? Ops! Gamaya lang pagnganga ang imong baba sila. Kay maparehas unya kay ning Naldo nga nalakjo. Hello! Nausa man day ka, Naldo! Nausa ka! Uy, Sheila! Alan! May ibalita ko ni mo bahin ni Day Carol! Abi na kong mayo yung kahimtang uban sa Arabo. Nga malipayon siya. Ay, wawi! O dihang nagkasulti mi, nagmahay kuno siya sa iyang pagbiya ni mo. Anong wa man siya mabalik din ako? Ay, nauwaw lagi kuno siya. Hain siya di sila. At tuon ako akong asawa. Gutom na. Ay naman ka si Day Sheila. Ingon siya kay magpalit na siya tambal na ko. Nga naman sabi niya nga magsige magkugtakig. Huwag ko mahibaw kung unsa ko kay huwag ko kapacheck up. Oh, sakit na na. Basig siya na karoon. Buno ko na sa kuliya. Gusto na. O, kini. Mga
na ni kwarto ha, Alan. Ni Aside Carol din Akong aplihan ha. Ayaw! Ayaw! Basta naman lang ay kanin ako! Dili na ko! Dili na ko! Lan, Dili na ko! Day Carol, yung ana na siya. Basta makakita siyang tao, ilabi na kong lalaki. Ayaw! Ginoo ko. Ayaw ha! Unsam ni nahitabo sa akong asawa sila. Ayaw magdiwala ko! Ayaw ko isa! Day Carol, Day. Ayaw ko isa! Dili, day. Di ikaw saon. Ako ni, si Alan, ang iyong bana. Ako na unsa makapatambala, tika. Patambala, tika. Kaluoy ni mo, day Carol. Kaluoy ni mo. Malipayo na si Alan uban sa iyang asawa ug anak. Uban sa iyang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Mao palang gani imong pagmata. Si Alan na dayon ang imong gilantaw diha sa gamhan ang salamin. Dili tiyaw ang kalipay nga akong gipati. Nga sobra na kamalipayon si Alan uban sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Inahan ko Rayna. Unsa nay gisulti ko nimo? Unsa nay gisulti ko nung pinaagi sa damgo didto ka pa sa kalibutan? Nga mas magmalipayon ka kung ihatag mo ang ikalipay sa imong gimahal, dili ba? O inahan ko Rayna. Nagtuo kong lisod ang pagbuhi ni Alan. Nagtuo kong hangtod sa kong kamatayon ang pag-antos ko sa kasakit. Apan, sobrang kalipay nga akong kipati nga nakita ko siyang malipayon. Og hinaot pa, nga dili ka na mahigugma pag-usab og usa ka kalibutanon, anak ko. Si Alan lang ang akong kimahal, inahan ko Rayna. Oh, kadiyot lang. May usa pa kalina lang nga dili malipayon siyang kahintang nga nagpadaplin. Sinaldo? Gisalutan ko siya, inahan ko Rayna. Diyang padung na siyang musalga sa among panisulti ni Alan. Oh, nagmagulanon si Alan nga miduol kaniya. Kalit lang nga nausab ang iyang panagway nga niduol kang Naldo. Gikaguol ni Alan? Siyempre, suod sila nga managhigala. Unsa atong buhaton, inahan ko Rayna. Pakalitan ta siya, aron nga matakom ang iyang baba. Unsaon, inahan ko Rayna. Kakusog itong kilatugdog daw. Bay! Uy! Nakakita ka bay lang to! Oo! Utod! Nagkasulti na ko! Ano to? Para di ka katingog, para di tamdugay. Mo nagkinato ka. Ah? Sa to pa? Nangin ako ini. Nangin ako. Pero okay ra, kinaulian naman ka. Okay Happy ka doon tapaman. Mutaas gyapon eh. Initingo naman ko. Alan! Day! Kusuga atong duduga, uy! Tanawa o, di na pabutang si Chaya ako! Tatay Alan, nahadlo ko! Uy. Nasukod na po ang langit! Maayor sa nasukong langit ay kay naulian sa Tinaldo ni mo, tanawa. Ha? Naulian na Naldo! Nga mo. Nga no, kasi may gusto ni mo din sila, ha? Nga forever lang kong magnganga. Nga halos kada adlaw, pilaglangon ni mo sus kong baba. Oy, kamunduha ba? Murag mo iring o iro. Ipakasal ba ta mo? Bainaldo o sila? Uy! Ayaw Bisa man. taon May Ayaw gusto taon mo sila. Magtiguang daga na lang ko kung si Naldo man lang gani. Hala! Hala! Ay! Nasukod na po ng langit! Sugot na lang ni Nay sila, uy! Aran din naman suko ang langit! Unsa? May ganan! Ay, pit malo mo day, Chini! Pero alam mo bang namumuro ka na?
Og dinhi mga kasama natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Ang komedyante nga gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Dalit ka nato sa SED Marketing. Og sa dili pa kami hingpit nga manamilit, aniya mga artista nga naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Alan Gulyad Dacorda, Carol, Jennifer Dato Miniuza, Sheila, Chini og Inahang Reyna, Teresa Terol Surya, Silya, Cecil Danyusus Cabrera, Martin, John Gomez, Naldo og Amahang Hari, Ray Boris, Juan, June Caraca Pujanes, Prinsisang Amy, Priscilla Reganas, ug inabagan ni Jeffrey Gabonada og Randy Nakurda Tayad. Hangtod na lang sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Luto ka pa